Praise the Lord. Dalaygon atong buhi nga Dios ning Amen. kagabion mga igsoon. Amen. God is good. All the time. Kay ang Dios maayo gyud sa tanang panahon. Praise the Lord. Ug siya lamang ang ang maayo. Walay tawo nga sama kaniya kamaayo. Amen. Walay butang usab nga sama niya kamaayo. Gawas lamang si Dios. Amen. So ning kagabion mga igsoon, pasalamaton ako sa tumboy nga Dios tungod kay siya maayo sa atong kinabuhi. Na bisan pa sa tibok adlaw siya nagauban, nagabantay, nagagiya o panalangin, nagasangkap sa tanan atong gikinahanglan, o siya nagabubo siyang panalangin Amen. sa grasya o panalangin. Amen. So dalay ko natong buhi nga Dios nga takos gyud sa tanan nato mga pagpasalamat tungod kay siya maayo man kayo sa atong kinabuhi. Bisan sa kinabuhi nga siya nagadugtong nini, nagalugway tungod kay walay tawo nga nakasayod kung asa kutob ang iyang kinabuhi. Daghang mga plano, daghang mga tinguha apan wala makabot tungod kay ang kinabuhi dili makabuot Amen. ang tawo kung asa kutob ang iyang kinabuhi. Amen. Gawas kung iya kining kutloon pagtuyo. So dunay daghan nga nagkutlo gyud sa pag gituyuan yung pagkutlo ang kinabuhi. So patay gid siya. So mo kanay usa ka dakong sala Amen. sa Dios ang pagbuno o Amen. ang paghimo og murder. Kana. Amen. Mo kanay usa ka dakong sala batok sa Dios. Batok sa Dios, dili kay sala sa Dios. Sa Ginoo. So mao ni mga igsoon nga daghan karon tungod kay ang mga tawo. Oh, matod pa sa uban usaray sulbad sa problema. Kadtong pisi nga gilikos. Oh. Bot pa sa bot hikob. Mao na nga dili mo isulbad sa problema ang hikob. Usara pod ang uban pod nga mga tawo nga criminal minded usaray tubag sa problema. Kung siya atong problemahon, kuhaon siya sa atong dalan. Bot pasabot, patyon siya. So, usa ka na kadakong sala at ubangan sa Diyos. Oh. So, mao ni mga igsoon nga, sa kinabuhi usab, ang Diyos maayo gyud kay bisan pa, nga bisan og anaas sa mga daghang mga pagsulay, problema, ang Diyos padayon nga lugway sa kinabuhi. Amen. O ang Dios nagapanalangin nini. Dili ingon nga pagsabot sa uban nga ang panalangin mao ang pag-asenso. No. Dili na mao ay panalangin Amen. nga boy gibuot pasabot kay ang pag-asenso daghang pamaagi nga ang Dios ang tao mo asenso nga ang Dios dili magapanalangin. Amen. Daghan. So kinahanglan nga adunay tawag ni Apostol Pablo gadto kay Timoteo nga magabahin-bahin sa pulong sa kamatuoran. Amen. Oh. Kung sa uban nga generalize na nga ang tao nga miasinso, miuswag gipanalanginan sa Dios, gikinahanglan ang pag-ila diha sa kamatuoran. Amen. Ngano? Kay ang Dios magapanalangin man og ang yawa usab magapanalangin sigon sa iyang gikagustuhan. Mo'y giingon ni San Lucas nga bisan pa ang yawa magapanalangin ni bisan kinsa sigon sa iyang gikagustuhan. Amen. So mao nay dakong bantayanan. So daghan karon nga mga katawhan nga magahatag og ideolohiya. Or magahatag og taas nga pagrespeto tungod kay gitan-aw nila ang outward Amen. nga sila habog og level sa kinabuhi. Amen. Apan sa unsang pagi kinahanglan atong pagasusiyon. Kung iya ba sa Dios or kang kinsa Amen. gikan ang iyang pagka taas. Amen. No ni mga igsoon nga bisan tod atong mahinungduman
nga ang kinabuhi sa taong dato og ni Lazaro. No? Ang kinabuhi sa taong dato og ni Lazaro. Parehas sila nga nakaila sa Dios. Prueba nganong makaingon ko nga ang taong dato nga siyan dunay pagtuog nakaila sa Dios. Tungod kay sa diyan didto na siya sa dapit sa kasakitan, sa giyahat niya ang iyang mga mata, nakita niya dito si Abraham o si Lazaro diha sa sabakan ni Abraham. Unsa ang iyang gisangpit o pagtawag ngadto kang Abraham? Amahan kong Abraham. Kinsa si Abraham? Mao ang amahan sa tanan nga may pagtuo. Amen. So kung dunay pagtuo, dunay pag-ila, o dunay pag-alagad. Amen. Pero anong naingon anak man? Tungod kay wala siya magabuhat sa kabubuton sa Dios. So dili mahimong potential ang tao diha sa pag-alagad sa Dios kung siya adunay kaya. Amen. Kung dili ang may potential sa pag-alagad sa Dios kadtong dedicated nga mag-alagad sa Amen. Dios. Amen. Nga magakinabuhi o magalakaw, magapamuhat nga subay sa iyang kabubuton. Amen. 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 So dalay ko na natong buhi nga Dios ni kagabiyon mga igsoon. Mapasalamaton ako ning kay gayunan nga gihatag sa Dios dinhi kanato tungod kay aduna usay kadigayunan nga kita or kami makahimo sa pagkighinlabi sa pulong sa Dios. Diha kaninyo nga magapaabot diha sa pulong sa Dios nga mao ang pulong sa kamatuoran. Amen. Nga manghinaot kami nga kamo magapaminaw o binuksan ang kasing-kasing sa pagdawat sa pulong sa Dios ingon nga mao ang pulong nga magahatag kanato sa kinabuhi. Amen. Praise God. So hinaot mga igsoon nga kamo muduyog sa pipila ka gutlo, pipila ka minutos nga kita magahisgot sa pulong sa Dios. So sa dili pa kita mo padayon nga mga ikaigsuonan, mga higala, gito pangamusta ko kamong tanan diha. Ingon sa akong gikaingon sa una nga ang akong igsoon diha sa pagtuo. Igsoon ko diha sa Dios. Kadtong mga katawhan nga giingon ni Ginoong Hesus nga kadtong nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Amen. Siya mao ang atong igsoon. Dalaygon atong bigyan Dios. So padayon ta adto ta sa pagpaminaw sa pinasayang nga awit sa atong igsoon Brother Koykoy. Amen. Dalaygon na tong buhi nga Dios ning taknas kagabion. Umaghalad ako sa kawit nga na kaniya nagulan kayo og above all. Kusbiya. Above all powers, above all keys, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all keys,
above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began, above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth. There's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Oh, you were crucified, laid behind the stone. You lived to die, rejected and alone, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all, like a rose trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Praise the Lord. Praise God. Salamat kayo sa matahong awit. So, padayon ta mga igsoon nga magpaminaw sa misay sa pulong sa Dios nga alang kanato ni kinahanglan nga kita magkinabuhi. Ingon nga alagad sa Dios, ingon nga naninguha sa saad sa Dios. Unsa ang tinguha nato nganong nangalagad ta? Dunay usa ka pangutana lang mga igsoon. Kung ikaw nag-alagad sa Dios karon, kung ikaw misugod na sa pag-alagad sa Dios, o kung ikaw nagplano nga mualagad sa Dios, naninguha nga mualagad sa Dios, ang pangutana, nganong mualagad ka man sa Dios? Amen. Unsa may rason nimo nganong mialagad or mualagad ka man sa Dios? Amen. So usa ka rason mga igsoon nga angay natong pagadawaton tungod ug gusto nimo nga makabaton sa saad sa Dios Amen. nga mao ang kaluwasan or ang kinabuhing dayon nga puno sa kalipay. Amen. Amen. Nga usa sa rason nganong nagpakatao ang Dios og iyang gihalad ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Amen. Dili malaglag. So, kung mo rason ka mga igsoon og mutubag ka, tungod kay gusto kong mabag-o ang akong kinabuhi, dili ka takos sa ginharian sa Dios. Amen. Kung mutubag ka, gusto lang ko nga makabaton or makahibalo sa pulong sa Dios, masayod sa pulong sa Dios, dili ka takos sa dapit ng gandam sa Dios. Amen. Pero kung mutubag ka, naninginahanglan ko sa kinabuhing dayon nga gisaad sa Dios, kana mo'y goal nimo sa Amen. imong pag-alagad sa Dios. Mao ni mga igsoon, unsaon manato sa pagbuhat niini.
kung ikaw moalagad sa Dios, nga kung ikaw magapabilin pagihapon sa imong tawhanong kinaiya. Balue, sa kadaghan na nato nga gibalik-balik unsa ang tawhanon. Unsa ang tawhanon? Santiago 2:15. Ang tawhanon yutan-on yawanon. Amen. Kung ikaw anaa pa sa tawhanon nga gawi, kalibutanon nga gawi, dili gyud ka takos sa gingharian sa Amen. Dios. Amen. Daghan na kanato og daghan na usab ang mga magwawali. Kadaghanan sa magwawali nga magapalik-balik sa pagbasa, pag-istorya sa maong bersikulo nga gihatag ni Hesus. Nga daghan ang magatawag kanako Ginoo, Ginoo. Amen. Apan dili sila makasulod sa gingharian sa langit. Kung imo kanang hinuktukan mga ison kanang maong bersikulo nga gisulti ni Hesus sa Mateo, ang maong nangalagad niya ng mga ison, dili basta-basta nga imong sudungon, kung imong actual nga imong yung imaginon kung unsang klase ang ilang pag-alagad sa Dios. Adunay mga prueba, adunay mga milagro sa ilang pagtuo sa Dios. Apan gihinginlan sila sa Dios nga wala sila ikaila og mga mamumuhat og dautan. Amen. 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 Og kana dili gayud mabakak kay kana mao ang pulong sa Dios Amen. nga pasidaan alang sa mga katawhan nga nagaalagad kinsa man ang giingon ni Hesus nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kadto lamang ang nagabuhat sa kapubuton sa Dios nga nasa Amen. langit. Mao gyud na mga igsoon. Kinsa ang iyang igsoon nga babae, igsoon nga lalaki o iyang inahan, kadtong nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Mao ni mga igsoon, daghan karon bisan sa matag iglesia, bisan sa matag bisan asa, nga dunay daghan kay mo pamatuod nga siya anak sa Dios. Oh? Apan bakakon siya. Ha? Bakakon siya. Ngano? Daygon sa Juan. Unang Juan. Nga siya nagaingon nga naigugma sa Dios apan nagadumot siya igsoon, siya bakakon. Amen. Ha? Nga wala gani siya makahimo sa pagigugma sa igsoon nga igo ra niya makita. Unsa pa kaha ang Dios nga dili niya makita. Amen. Bakakon siya. So, unsa man ang bakakon? Ang bakakon mga igsoon, kinsa man ang sinugdan sa mga bakakon. Atong basahon mga igsoon, og humani ini magampo. Kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, dili ba husto kami sa among pag-ingon, ikaw sa Marianhon ug 44, 8:44. Juan 8:44. Kamu gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya may usa ka mamumuno sa kadpa sa sinugdan ug siya walay labot sa kamatuoran kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Ini pamakat niya siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga baka. Amen. Amen. Dalaygon atong nga Dios mga igsoon sa maong pulong. Magaampo ako. Labing balaan ng silimbahon ng mga Diyos, dalaygon ka ng kagabi. Ginoo, mapasalamaton kami kanimong dako tungod sa imong grasya kaayo. Gugma nga imong bati dinhi sa kanamo amahan. Nga dili matukib ang imong kaayo nga imong gihatag kanamo amahan. Nga bisan sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo, Lord. Takos ka nga pasalamatan, takos kang pagadaygon nini. Salamat Ginoo sa tibok adlaw nga imong pagbantay kanamo, Lord. Nga ikaw nagagiya sa tanan namong mga buluhaton, nagapanalangin
O nagapalayo ka namo sa mga kadautan, disgrasyang mga katalagman. Kalaygon ka Ginoo nga bisan pa ning kagabion, Amahan. O ikaw, nasayod ning atong tulumanon, Lord, nga kita, kami nagapadayon sa pagbuhat, sumala sa imong kabubuton, Lord. Nga ang pulong sa kamatuoran mag-aabot ngadto sa bisan asa kutob sa maabot ning maong live streaming, God. Lord, ako nangamuyo kanimo nga ikaw magapamuhat ni bisan kinsa nga nagpaminaw og magadawat sa imong pulong. Ikaw magahatag, Ginoo, og magaabli sa ilang kasing-kasing og salabutan, nga magahatag sa dugang kaalam ug kahibalo, nga magahatag sa bahait nga pagsabot, sa pagtugkad sa imong pulong, nga maangkon nila ang hingpit nga kamatuoran nga magadala nila ngadto sa kinabuhi. Dalaygon kamahan nga ikaw magapamulong ning kagabiyon, nga bisan pa ang imong alagad, nga ang matag pulong nga magagula gikan sa baba nini, ikaw ang magapamulong og gikan gayud kanimo, Amahan. Nga din kini, Amahan, magahatag ka namong tanan sa kalipay. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Salamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Nagaingon din ni sa atong gibasa, mga igsoon. Kinsa man ang bakakon, og disagikan ang bakakon, og kinsa ang bakakon. Unsa ang bakakon? Mao kini ang mga pangutana o usa lamang ang tubag dinhi. Nagaingon ang pulong nga atong gibasa, paminaw og sa 43 na magsugod, nganong dili man kamo makasabot sa akong sinultihan. Kamo makasabot, dili man ugod makabati sa akong pulong. Ngano man, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, o ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya maoy usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, o siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma siyang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga baka. Amen. Mao ni mga igsoon ang tubag, ang yawa. Maoy sinugdanan sa tanang baka. Amen. That's why higpit ang Dios nga nagadili, nga dili ka magabaka. Amen. Dili ka magasultig baka, o dili ka magsaksig baka. Amen. Nga naman, kay kung ikaw nagpaila nga anak sa Dios, naputol ang imong pagka-anak sa Dios, kung ikaw magasultig baka, Amen. o magasaksig baka, batok ni bisan kinsa. Amen. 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 Mao ni mga igsoon, ang what is liar? Ha? Ano sa ang liar? Ha? A person who tells lies. Amen. Oh, liar. Ang tao nga nagsultig baka. Amen. Unsa ang yawa? Liar. Amen. Father of all lies. Amen. So, kung ikinsa man ang imong Dios ug amahan, kung ikaw bakakon. Ha? Amen. Mo'y usar nimo katinguha ang pagpahimuot sa Dios. Apan sa paagi nga ikaw magapahimuot sa Dios, nga pinaagi sa pagsultig bakat ug paglimbong ngadtos mga katawhan, giputol ka sa Dios tungod Amen. sa imong buhat nga ikaw bakakon. Amen. Mao ni mga igsoon. That's why bisan ngadto sa pinadayag, gikan pa sa Exodus, bisan gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag, dulumtanan gayod sa Dios ang pagpamaka. Amen.
asa giandam sa Dios ang iyang hukmanan, ang iyang silot giandam ni adtong mga yawa o bakakon. Amen. Ha? Tinuod ka na. Mo ni mga igsoon. So dali kaayo nga i-determine kung unsa ang dili kabubuton sa Dios. Amen. Unsa ang dili kabubuton sa Dios? Ang pagsultig baka. Amen. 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 Ang pagpamatud sa butang nga dili tinod usa kana kadakong pagpamaka. Amen. That's why ang Diyos matud pa niya wala kini ang ilang hukom wala magakatulog batok Amen. kanila. Mo ni nagaingon siya bisan pa sa ulay mga panahon moabot ang mga mini nga mga propeta, mini nga mga magtutudlo. Nganong mini man? Tungod kay ang ilang pagtagna o ang ilang pagtudlo dili sibo sa kamatuoran. Amen. Kung dili sibo sa kamatuoran, ang kamatuoran, what is truth? Truth is true. Amen. Kung dili tinuod ang imong gisulti, that is lie. Amen. Amen. So dunay daghang magapanungha sa katapusang mga kapanahunan. Og we are now in the last days. Amen. Og daghan karon. So usa kini ka angay nga hinuklugan. Usa ka buta nga angay nga imong hatagan og meditation ang imong kaugalingon kung ikaw anaa ba sa kamatuoran. Amen. Amen. Ngano? Kay siguro gayud ako mga igsoon. Sumala sa Biblia ang ilang paingnan mao ang giandam sa Dios nga mao ang kalayo walay katapusan. Amen. Mabitaw sa dangaging mga gabi ato kining gisiris ngano man tungod kay ni anatas sa hinapos nga kapanahunan Amen. gikinahanglan may giingon ni Apostol Pedro sa 2 Pedro nga kinahanglan atong pagabuhaton gayud nga masiguro gayud ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Amen. Kay kung atong buhaton kini dili gayud kita mga hulog. Amen. Mo'y gingon niya dinhi sa kaduhang Pedro 1:9. Oh? Lagi, basa. Kay bisan kinsa nga nakulangan nining mga butanga siya buta ug igo lamang makakita sa duol ug nahikalimot nga siya nahinluan na gikan sa iyang karaan nga mga sala. Busa mga igsuon paning kamuti sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili kay kung inyong himuon kini dili gyud kamo mahulog. Siguroon yun. Mone, nga angay nimong pamalandungan ang imong kaugalingon karon ingon nga nag-alagad sa Dios. Unsa bagayod kining akong pag-alagad sa Dios. Ania bagayod ako sa kamatuoran ug nagpabilin bagayod ako sa kamatuoran. Amen. Amen. Kay walay lain ang kamatuoran nga mao ang Dios. Amen. Amen. Kung ikaw naa sa kamatuoran, naa ka sa Dios. Apan kung ikaw maigo ka sa pulong nga atong gibasa, nga diha kaniya wala kaniya ang kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man kaniya. Inig pamagat niya nagmagasulti tukma siyang kaugalingong kinaiya. Amen. Kinsa ka na? Ang anak ug ang amahan nga mao ang yawa. Amen. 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 Praise God, mao na yung di kinahanglan gayon nato. Ha? Kung ang imong tumong nga mag-alagad sa Dios aron imong mahimaya ang Dios, imong mas
dayig ang Dios, mapasalamatan ang Dios, ug imong maalagaran ang Dios diha sa kaputli ug pagkabalaan. Amen. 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 Mabitaw nga niingon si Apostol Pablo. Ha? Niingon si Apostol Pablo sa Episo 4:22. Ibasa? Hukasan ninyo ang inyong daang pagkatawo. Amen. Ha? Nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi. Mao ni ang karaang paggawi sa kinabuhi. Amen. Unsa ang hukason ang daang pagkatawo. Amen. O nga madunot pinaagi sa malimbungong pagpangibog. Malimbungong pagpangibog. Dunay pagpangibog. Amen. It's either lust in the flesh or lust in the eyes. Oh. O magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. Amen. Sa espiritu sa inyong mga salabutan. Amen. Unsay bot pasabot? Magpabag-o kamo diha sa inyong panghuna-huna. Amen. Kay ang panghuna-huna, usa ka na ka espiritu nga dili ka na makita. Amen. Amen. O magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. O isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo. Ganiha igipahukas ang daang pagkatawo. Ipautro ang atong espiritu sa salabutan. Oh. O ipasulob na usap ang bag-o nga pagkatawo. Amen. Unsa ang bag-o nga pagkatawo? Daghan na karon ang naga-address nga unsa day ka? Born again. Oh, born again Christian. Na born again na Christian pa. Oh, Amen. di pag kamutuhan na. Ha? Born again Christian. In short, BEC. Ha? Born again Christian. Amen. Bisan siya nga nag-istorya, wala siya masayod o wala siya makasabot sa iyang gipamulong. Amen. Born again na, Christian pa. Ha? So, gisiguro yun. Amen. Gisiguro yun. Murag ice. Murag ice cream. Bugnaw kayong nga ice cream. Kaya wala gid ko kitag ice cream nga init. Ha? Amen. Natural sa ice cream bugnaw kay ice. Ha? Ang ice is bugnaw. Amen. So kung ngayon kag born again, pasabot nga ikaw nagsulob sa bag-ong pagkatao. Amen. Kung ang tao maana-ana kang Kristo, siya bag-o nang binuhat. Amen. Ang daang mga butang nagapangagi na, gihukas na, o gikalimta na. Amen. Unsang maong mga butanga, ang pagkamakasasala, ang pagkadili maayog gawi, ang pagkabakakon. Ha? Amen. Muna. Muna ang gikinahanglan na to. Amen. Pero, doon ay daghan. Born again Christian. Gidubli-dubli. Na tao pag-usab o niya Kristohanon. Oh. Matod pa din eh. O isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong o pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amen. Subo nga palandungon mga igsoon. Nag-angkon nga usa ka born again Christian. Usa ka Kristohanon. Muog atong binisayon na tao pag-usab nga Kristohanon. Ha?
Balikwaot na kung sa Binisaya. That's why nagkarambol-rambol ang pulong o wala na may tultuli sa kamatuoran. Ngano, kay girambol man ang kamatuoran. Amen. Nga mga kamatuoran nga di ay baka kay wala maiuyon sa kamatuoran. Amen. Mao ni mga igsoon nga wala di ay mahukas ang daan pagkatao. Amen. Ngano, gaduha-duha na. Naridandan ba? Oh. Nagbalik-balik. Not the same word, but the same meaning. Oh. Ngano, born again, Christian. Ha? Ang bag-ong pagkatao nga mao'y atong isulob unsa. Ang tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan Amen. nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Amen. Ang atong gibasa, kung ikaw magapamakat, tukma gayod sa imong kinaya. Amen. Na nagapamatuod nga ikaw, wala magsulob sa tinuod nga pagkadbatarong o pagkabalaan. Amen. Kinsang dagway ang imong gidala. Kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa. Amen. Mao'y atong gibasa. Amen. Mao'y atong gibasa. Mabitaw nga ang atong gihisgutan sa nangaging mga gabi. Ayaw pagigugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Amen. Kaya ang nagahigugma sa kalibutan, ang gugma sa Dios wala diha kaniya. Amen. Karon ani anak kita, nag-uswag kita sa atong pagtuon. Nga gikinahanglan di ay unsaon manato sa pag-uswag kung kita magapabilin sa atong kinayahang pagkatao, tawhanong kinaya Amen. nga mao ang pagkabakako. Amen. Kay diha nahulog ang tao gikan sa presensya sa Dios, pinasikad sa pagpamakak. Amen. Praise God. Praise the Lord. Mao ni mga igsoon, dili gayud kada malalis. Dili gayud malalis, dili og dili gayud. Amen. Ang giingon sa Santiago 2:16. Ha? Wala ko malimot. Sige, basa ha. Ug unya usa kaninyo moingon kanila Sabi pag ni 3:16, ha? Kantong 2:15. Santiago. Ah. Tres. Dera. Mao ni ang maong kaalam. Oh, kay ang maong kaalam dili gikan ingon sa kaalam nga nagagikan sa kaitasan. Amen. Ngano? Tungod kay mao kini ang maong gawi sa tao. Amen. Amen. Kinaiyahan sa tao. Unsa? Kundili yutanon, tawhanon, yawanon. Amen. Mao ni nga, kung kita mga igsoon managgawi ingon sa pagpabilin diha sa kinayahan or tinawhanon nga pag-alagad sa Dios. Nabilong gayud Praise ikaw. the Lord. Amen. Wala gayud ikaw mag-aalagad sa Dios kundili Amen. nagapaburot ka lang sa imong kaugalingon. Amen. Gapasundayag ka lang nga ang pagpasundayag kanimo mao ang pagpakita nga ikaw nag-aalagad sa Dios apan ang tinuod halayo Amen. ka sa presensya sa Amen. Dios. Ngano man tungod kay mao kana ang yutanon, tawhanon o yawanon. Amen. Mao ni nga gikinahanglan nato masabtan ang atong pag-alagad sa Amen. Dios.
Praise the Lord. Ngano? Kay kung dili na to paghatagan o pagtagal, unsa ang kabubuton sa Dios o unsa ang tubag sa pangutana, nganong nangalagad ka man sa Amen. Dios? Nganong nangalagad ka man sa Dios? Ha? Amen. Usa kan simple nga pangutana nga angay nimong pagatubagon, nga gikinahanglan nga gikan sa kinasularan sa imong kasing-kasing uban sa pagsabot. Ha? Ang pangutana karon, nganong nangalagad ka man sa Dios? Kung ikaw naninguha sa kinabuhi nga giandam sa Dios, nan magalakaw ka subay sa Amen. iyang kabubot. Amen. Magalakaw ka subay sa iyang kabubuton. Ngano? Matthew City, 21:23. Dili ang tanang magaingon kanako Ginoo makasulod sa gingarian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Dagan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan, o na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, o nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ug unya magaingon ako kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamo mga mamumuhat og daotan. Kinsa lang ang magkaadto sa amahan? Ang nagabuhat sa Amen, kabubuton sa Ama. Ang nagabuhat sa kabubuton sa Dios. Apan kung ikaw wala magabuhat sa kabubuton sa Dios, kay ngano ang pagpamakak dili kabubuton sa Dios o dili kinayahan sa mga katawhan nga nagalagad sa Amen. Dios. Bisan pag unsay imong achievement sama sa naisulat, bisan pag unsa ka dagkong milagro pinasikad sa pag-ilari mo sa Dios, nga din ikaw nagapabatod nga ang Dios gamahanan, Amen. dili ka na mo'y usa ka garantiya sa imong kaluwasan. Praise the Lord. So, Amen. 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 Bisan pag ikaw nagahimog mga propesiya nga aduna gayoy mga katumanan, o bisan pag mga nangingilin kag mga yawa, namandong kag mga masakiton, nangayo og ipinaagi sa ngalan sa Dios, dili ka na mo'y kagarantiya. Kay ang mga tao nga gihinginlan sa Dios, nga mga mamumuhat og daotan, ug wala niya ilha, ingon ni ini ang ilang claim. Amen. Amen. Praise the Lord. Tungod unsa ang ilang gibuhat, wala sila magbuhat sa kabubuton sa Dios. Amen. Wala kayod sila Amen. magbuhat sa kabubuton sa Dios. Mao ni angay natong bantayan sa atong kinabuhi, nga kita nagdahom nga mugamit sa mga bersikulo nga gihatag kanato sa Dios, nga ang kinahanglan magbaligon dili matarog sa kanunay magbadagayaon niya sa iyang bulaton, kaysa nasayran nato nga ang atong pagpangabudlay dili makaway. Mao kana gikuptan sa daghang mga nagpaila nga Kristohanon, apan kun imong tan-awon ang kinabuhi, wala gayod makahimo sa kabubuton sa Dios. Amen. May giingon sa Biblia sa 2 Timoteo 3 nga na nagbaton sa dagway sa tinuohan apan nagapanghimakak sa gahom. Amen. Likayi kining maong mga tawhan. Ngano unsa man ay klase nga mga tao kining mga tawhana nga nagpailag mga Kristohanon nga nagdabaton sa dagway sa mga tinuohan. Nagaingon din ni 2 Timoteo 3:1. Apan sabtan ninyo kinisi. Basa. Apan sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang mga panahon nga malisod. Kaya ang mga tao unya magamahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Diya sa ang mga tao mga magayugmaon man sa ilang kaugalingon. Amen. Instead of glory to God, glory to me. Amen. Ha? Amen. Glory to me. Amen. Mao na kasagaran nila. Matod pasuban, makapatambok sa kasing-kasing. Kung sa'yo makapatambok sa kasing-kasing,
Serve the Lord Amen. with all your heart. Praise the Lord. Oh, with all your strength. Pero asa man, kasagaran karon sa mga tao, ang garbo mo'y Amen. ilang gipatambo. Amen. Ang garbo, og assuming dayon nga moyon day glory to God tungod sa mga maayong mga mensahe nga nadawat o mga maayong pulong nga Amen. nadungog. Apan assuming glory to me. Amen. Amen. Usa ka na kada kong limbong. Ang limbong usa ka pagpamaka. Amen. Ha? Dili ka malimbungan kung dili ka mabakakan. Kasagaran gayud ka na. Mao ni mga igsoon bantayanan sa kinabuhi Praise the nato Lord. nga ingon nga nag-alagad sa Dios. Mao ni unsa? Padayon. May kumaon sa kugalingon. Mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, maskihon sa mga ginikanan. O kana. Walay gabalos, dili Diyos nun. Walay pagbati sa paghigugma. Dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis. Dili may gugmaon sa maayo, mabudion, madali-dalion, tigpaburot. Nga nagahigugma sa kalipayan, inay sa Diyos untahin noon. Nga nagabaton sa dagway sa tinuuhan, apan nagapanghimakak sa gahong niini. Dili kay kining maong mga tawhana. Dara. Kung doon na kay Biblia mga iso, higala. Basaha ang pulong sa Diyos. Usa ka panagna, usa ka prediction, usa ka propesiya nga gisulat ni Apostol Pablo alang sa kaulahiang mga panahon. Amen. Mga adlaw. Apan sabta kini, buot pasabot, kinahanglan hatagan nimong atensyon. Amen. Hatagan nimo og taas nga higayon sa pagsabot og sa pagpamalandong sa maong mga pulong. Kay wala kini i-address ngadto sa mga tao nga wala magpaila nga sila mga alagad sa Dios. Amen. Gi-address kini niya itong mga tao nga nagbaton sa dagway sa tinuhan. Amen. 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 Sama kini sa taong dato. Amen. Nga kauban ni Lazaro. Nga dito siyang panimalay si Lazaro naglubog dito siyang pultahan. Nga nagtanaw o nagpanlabok sa nagkaon nga taong dato. Nga nangandoy ang taong kabus. Nga ang mumho matagak ilalom sa lamisa. Nga unta siya magkakaon. Ingon niya na. Walay pagbati. Amen. Ha? Dili malukmay. Praise the Lord. Apan daghan pa mga higala. Daghan. Unang-una. Kay ang mga tawo magmaygugmaon man sa ilang kaugalingon. Una. Mga hinapi. Hingwarta. Oh. Panapion ka. Mao na gitawag ganang hinapion ka, extortion. Extortionist. Oh. Kutungan ka. Tigpagawal. Amen. Hambugiro. Oh. Tampalasan. Masukihon sa mga ginikanan. Walay igabalos, buot pasabot. Dili ka maugno at tanaw sa tinagalog pa. Walang utang na. Walang utang na loob. Hindi marunong tumanaw sa pinanggalingan. Ha? Matod pas panultihon sa kalibutan, ang taong hindi marunong Lumingon. lumingon sa pinanggalingan, hindi makarating sa Parang paroroon. Okay gyapon. Usa ka na unta ka na basic, matod pa basic. Pero wala lang hatagi og bili. Kay kung hatagan pagsabot ang maong mga pulong,
ikaw magbantay unta. Amen. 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 Masukyon sa mga walay gabalos, dili Diyos nun. Ngano man, tungod kayo tanon, tawhanon, yawanon. Amen. That's why dili Diyos nun. Amen. Walay pagbati sa paghigugma. Amen. Grabe. Asa naman day ang Diyos nga imang ang gipasigalbo, nga ang Diyos nga galagaran, ang Diyos gugma. Amen. Pero diha kaniya wala hingkaplagi ang gugma. Amen. Diha lang ang gugma sa tumoy sa ngabil. Matod pa sa Juan, nagaingon siya nga ako nahigugma sa Dios apan siya wala makahimo sa paghigugma siyang igsoon nga igo rang makita. Unsa siya? Usa siya ka bakakon. Amen. O kinsa ang bakakon? Ang bakakon gikan sa ilang amahan nga mao ang yawa. Amen. Praise the Lord. Sakit nga pulong alang Amen. sa mga tao nga nag-alagad nga nagabuhat sa iyo. Amen. Matod pa sa paniniyag 21:8, Apan alang sa mga talawan ug sa mga dili matinuohon ug sa mga malaway alang sa mga mamumuno ug sa mga makilawason ug sa mga lumayan ug sa mga magsisimbag mga Dios-Dios ug sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiadto sa linaw nga nagasilaog sa kalayo ug gasupre nga mao ang ikaduhang What kamatayon. is liar? A person who tells lies. That is liar. Amen. Ang ilang suhol, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sa kalayo. Ha? Sa linaw nga kalayo nga nagsilaom nga asupre. Ug mao kana ang ikaduhang kamatayon. Wala nay chance pa mga igsoon, Amen. mga igala nga makalingkawas pagikan niya. Praise the Lord. Sa akong gibalik-balik sakit mangani nang magprito ta nga malagsikan ta sa mantika, muburot mubutoy ang atong panit tungod kay napasok sa mantika nga nipisik. Pero didto sa hukmanan sa Dios, ang tao nga madautan maglangoy-langoy. Amen. Kay ngano, late. What is late? Linaw. Oh, Amen. linaw. Murag tubig, murag dagat. Linaw. Nga kalayo. Amen. Klaro kayo sa Tagalog, dagat-dagatang apoy. Oh. Mao ni mga igsoon. Kini, gi-address kini sa mga tao nga nagbaton sa dagway sa tinuuhan. Matod pa, dili Diyos nun, walay pagbati sa paghigugma. Amen. Dili malukmay. Tigas mo ting. Ha? Dili malukmay. Amen. Mao ni mga igsoon, bisan unsaon sa pag-istorya sa pulong sa Dios, dunay katig-a sa kasing-kasing Amen. tungod kay dili siya malukmay. Amen. Kinsa man ang nagahari sa taong dili malukmay, ang dili malukmay mo ang yawa. Praise the Lord. Amen. Dili gayud malukmay ang yawa sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Amen. Kay ang iyang pag-anhi, mao ang paglaglag. Oh, pagkawat, pagpatay. Amen. Buot sa yawa nga ikaw pagapatyon. Buot sa yawa nga ikaw pagakawaton. Praise the Lord. Gikan sa kamot sa Dios. Amen. Ug buot sa yawa nga ikaw gayod malaglag. Amen. Mao ni mga igsoon, gikinahanglan gayod nato nga ato kining pagasusihon, dili lamang kay baguwat ka kung unsay ipapkaon nimo sa imong pastor, unsay imong Bible study sa inyong mga magtutudlo, kun dili gikinahanglan nato ang pagsusi. Amen. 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 Sa pulong sa Dios, kinagaingon ang Ginoo Jesus, umari kamo kanako kamong nabudlayon Praise na the bugatan, Lord. kay papawlayon ko kamo. Amen. Nga, unsa? Sa 11:29, o pagtuon ka mo, gikan ka nako,
Amen. Kung ikaw dili ka magtuon, naghuwat ka lang, og tudluan, wala ka magtuon. Ngano, kay gitudluan ka lang. Lahi ang pagpamati, og lahi ang pagtuon. Praise the Lord. Lahi ang gitudluan, og lahi ang nagtuon. Ang giingon ni Apostol Pablo sa pila ka session na to ani nga mo among pagbasahon, study to show thyself approved unto God. Maagayod ka na ang angay natong pagabuhat. Amen. Paningkamuti sa pagpakita sa imong kaugalingon diha sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang gikaymutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Apan kung ikaw wala magpaningkamot sa pagpakita sa imong kaugalingon, tungod kay nagsalig ka lang, kung unsay ibutang kanimo ug ikaw magakaon, wala ka na sayod kung kanang imong gikaon, adunay makahilo nga may makaingon nga ikaw mamatay. Amen. Not in physical, but in spiritual. Amen. Amen. Mamatay ang imong relasyon sa Dios. Yan naman. Nagkakaon ka na di ay Hilo. hilo. Praise the Lord. Makahilo gayon Amen. sa imong kalat. Amen. Amen. Mao ni mga igsoon. Matupat tig dili malukmay, tig butang-butang. Unsay buot pasabot aning tig butang-butang. Walay sala, gihatagan og sala. Amen. Oh. Gibutang-butangan. Amen. Mapatuyangon. Unstoppable. Unstoppable. Amen. Mapatuyangon. Walay gikahadlukan. Bisan ang Dios wala niya kahadlukan. Amen. Mm. Ha? Amen. Mabagis kay mapatuyangon. Dili may gugmaon sa maayo. Unsa may maayo? Ha? Ang maayo mo ang Dios. Amen. Ang Dios gayod maayo. Praise the Lord. So ang Dios wala niya higugma. Amen. Mabudhion. Unsay mabudhion? Traitor. Act of treason. Oh, traitor. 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 Traitor, mabudhion. Madali-dalion. Tigpaburot. Nga nagaygugma sa kalipayan. Diha. Mubukad gayud ang akong atay. Mubukad gayud ang akong kasing-kasing. Dili ka na maong mga iso. Amen. Kabukad, planayan. Instead of glory to God, nag-glory to me. Gikuha nimo ang himaya sa Dios. Hinumdumi nga ang tao gibuhat sa Dios aron siya magahimaya o magapasalamat, Amen. magadayeg ngadto sa Amen. Dios. Apan kung imong kuhaon ang himaya sa Dios, imong asyumon ang himaya sa Dios. Matud pa atong basahon sa ikaduhang Pedro, wala gani kaloy sa Dios ang mga anghel. Ha? 2:4. Kadang Pedro 2:4. Kay kun ang mga manulunda wala kaluy sa Dios sa diha nga nakasala sila, hinunua iyang gitambog sila ngadto sa impierno o gibalhog ngadto sa mga lungib nga mangiub aron igatagana hangtod sa pagpanghukom. Mao ni mga igsoon. Nganong ingingon anak man? Nganong naingon anak man sila? Ha? Nganong naingon anak man ang ilang kinabuhi? Tungod kay ang ilang pangulo. Si Lucifer, Amen.
palgan nga gusto siyang mahisama sa taas uyamon. Og anaa kaniya as diha sayang kasing-kasing ang mapalabi-labihon. Amen. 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 Mapalabi-labihon. Dili siya honest. Amen. Tikasan siya. Amen. Mapalabi-labihon siya. Amen. Walay hustisya kaniya. Mao ni angay na tong hinuklugan mga igsoon. Ngano o ngano gayon nga naiagom sila niya ng silot sa Dios tungod kay ang yawa mo'y nagahari sa iyang kasingkas. Amen. Gihulog sila sa Dios. Matod pa, kay kun ang mga manulunda wala kaloy sa Dios sa diha nga nakasala sila. Hinunua iyang gitambog sila ngadto sa infierno. O gibalhog ngadto sa mga lungib. Nga mangiob aron igataganan hangtod sa paghukom. Amen. Mao ni mga igsoon nga gikinahanglan nato karon. Dili kita magpalimbong. Amen. Nag-ingon ang Biblia, ayaw kamo palimbong. Amen. Ang Dios dili gayud mabiyay-biyay. Amen. Kung unsay imong itanom, mao sab gayud kanay imong pagani. Amen. Praise God. Praise the Lord. Nagaingon ang Galasya, dili gayud ka magpalimbong. Amen. Ayaw kamo palimbong sa city. Ang Dios dili mabiyay-biyay. Kay bisan unsay gapugas sa tawo, mausab kana ang iyang paganyo. Amen. Kaya ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, Magana sa iyong pagkadumi. mao kana ang nagapaburot sa iyang kaugalingong Amen. garbo. Mao kana ang nagahatag pagpasigarbo alang kaniya. Amen. Unsa ang unod? Unsa ang tawhanon? O mao ang yutanon? Unsa ang yutanon? Mao ang yawanon. Amen. Kay ang magapugas alang siyang kaugalingong unod. Gikan sa unod mag-aani siya pagkadunot. Pagkadunot. Amen. Apan ang magapugas alang sa Espiritu, gikan sa Espiritu, mag-aani siya kinabuhing dayon. Amen. Ayaw kamo palimbong. Amen. Nga naman, ang Diyos dili gayod mabiyay-biyay. Amen. Matod pa dinhi usa ka warning nga gihatag ni Apostol Pedro kanato nga angay natong hatagan o pagtagad ding katapusang mga kapanahunan. Ang matod pa dinhi ako'y magabasa dinhi sa 2 Pedro 2:1. Apan diha usab ing mga mini nga mga propeta sa taliwala sa katawhan. Maingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gayoy mubarog nga mga mini nga mga magtutudlo. Nga sa tago magapasulod sa makapadaot nga mga herehiya. What is herehiya? Heresies. Oh. O nga maoy nagpa Magapangimakak. og maoy magapanghimakak paggani sa galon nga maoy nagpalit kanila og busa magpahimutan sa kalit sa pagkalaglag diya sa ilang kaugalingon. Og daghan ang mga nagsunod sa ilang pagpatuyang sa kaulag tungod kanila pagapasipadan ang dalan sa kamatuoran. Sakit kaayo mga igsoon. Nagaangkon ka nga ikaw born again. Nagaangkon ka nga ikaw Kristohanon. Nagaangkon ka nga imo pang gidubli born again Christian. Amen. Apan imong gipasipadan ang dalan sa kamatuoran. Amen. Kinsa man ang dalan ug ang kamatuoran. Kanang imong giila nga mo'y imong manluluwas apan imong gipasipadan. Hallelujah. Amen. Mo kadid dakong sakit tungod kay ikaw og si bisan kinsa nga nagabuhat niini.
nagapatuyang sa imong kaugalingong kaulag. What is kaulag? Kaibog, ilibgon, last. Amen. Matod pa ni Apostol Juan, ang gugma sa Dios wala diya Amen. kanimo. Matod pa niya din pagkalaglag diha sa iyang ilang kaugalingon og daghan ng mga sunod mga kabaturan og tungod sa ilang kadalo kamo ilang panapion pinaagi sa tinumo nga mga pulong. Mo ni angay gayud kini mga igsoon tagad akong pagtagad panapion alang sa tinumutumo nga mga pulong sukad pa kaniadto sa karaan ang hukom kanila sa silot wala maghunong og ang ilang pagkalaglag wala magkatulog. Mao kani ang inside sa giingon ni Judas kay kaninyo na nagpakasulod sa hilom ang pipila ka mga tawo nga dugay nang gikatagana alang nining maong pagkahinukman sa silot. Amen. Mga taong dili Diyos nun nga naghimo sa iniwi nga pagpadapat sa grasya sa atong Ginoo Dios alang sa pagpatuyang o pagpanghimakak sa bugtong agalon o Ginoo si Jesucristo. Amen. Mo kini mga igsoon hatagi gayod og pagtagad ang pulong sa Dios. Amen. Question na ang imong kaugalingon. Pangutan-a karon ang imong kaugalingon. Pangutan-a pag-usab ang imong kaugalingon. Susiha ang imong kaugalingon. Nganong nangalagad man ko sa Dios. Himoa nga ang imong tubag. Mao ang gitinguha sa uban. Nga mao ang pagkabot o pagdawat sa saad sa Dios nga mao ang atong gipaabot nga kaluwasan. Kinabuhing dayon nga bisan pa ang giingon dinhi ni Apostol Pedro nga bisan pa mga matod pa dinhi ang mga propeta nga nagtagna may tungod sa grasya nga igahatag kaninyo kini sila nangita og nagpakisusi may tungod dining maong kaluwasan. Ang mga propeta kaniadto Amen. nagpakisusi og kinsa asa. Ilang gisusi kinsang tawhana unsang panahona ang gipasabot sa espiritu ni Kristo nga diha sa kanila sa ilang pagtagna sa mga pag-antos ni Kristo sa maya nga mudason ini. O kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo kinsa kining kaninyo. Kita nga nahiabtan sa katapusang kapanahonan. Amen. Praise God. Amen. Nga naman, asa man ang may balita, kay kinsa nagsugod ang may balita, matupad din o kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa butang nga pinaagi ang karon gikapaylo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinasagi sa Espiritu Santo. We are now in the dispensation of the Holy Spirit. Amen. O ang mga nagawali sa imong balita, pinasikad sa Espiritu Santo. Nga pinadalagikan sa langit, mga butangan niini, ang mga manulunda na ngandoy sa pagsubo. Amen. Ang mga manulunda nga igapadayag na gani ang maong kaluwasan nangandoy sila nga mga sudong niini. Gihuwat nga excited gayod ang mga manulunda nga musaksi nining maong mga panghitabo sa umalabot og kini nagakahiduol na. Busa nagingon sa Apostol Pablo, panlimbas sugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Uban sa pagkahadlok ug pagkurog. Amen. Nga dungduna may pagkahadlok ug pagkurog. Kay kun dili ka manlimbasog, magapangurog o makakahadlok gayon ang silot nga pahimutang sa Dios diha kami. Amen. Mo ni mga igso.
Himua gayud kini. Nagaingon ang Biblia. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios. Ingon nga iyan na imo. Amen. Barog ka nga dili ka mahadlok. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw. Dili ka mahulaw, dili ka mahadlok. Nga sa hustong paagi. Magapanudlo o magakinabuhi sa pulong sa kamatuoran. Amen. Kung ang kamatuoran imong barugan, ang Dios imong gikutan. Amen. Apan kung ikaw magasaksig bakak, magapamulong og bakak, magabihimos mga pagpabutang-butang, ang imong amahan gikan ka kaniya nga mao ang imong amahan mo. Amen. Amen. Mao kay ngano tungod kay siya ang amahan sa tanang bakak. Amen. Dalaygon na natong buhay nga Diyos ng kagabion mga igsoon. Hinaot ko nga ang matag pulong nga imong nadungog, ang mga bersikulo nga imong nadungog og nabasa, kini mahipatik sa imong kasing-kasing o magahatag kanimo sa kayuhan sa imong kinabuhi. Dalaygon na nga atong mga atong buhay nga Diyos ng kagabion. Mag-ampo. Lord, dalaygon ka man sa walay katapusan. Ginoo mo pasalamaton kami kanimo Ginoo ang kagabion sa imong mga pulong nga imong ipaabot diha sa kanginan Lord. Nga nagabot dinhi sa bisan asang dapit sa bisan asang lugar. Himuang ang imong pulong Ginoo nga budulot ngadto sa kinayukan bahin sa nagapaminaw sama sa espadang duhay sulab Lord nga mudulot gayod ngadto sa kinayukang bahin nga magadala gini kanila ngadto sa kayuhan ug sa kinabuhi. Ibuang Ginoo nga ikaw magapamuhat. Himuan Lord nga sila magalakaw subay sa imong dalan. Nga dili sila magapasipala sa dalan sa kamatuoran, kundi magakalipay nga magalakaw magakinabuhi subay sa dalan diya sa kamatuoran paingon sa kinabuhi. Dalaygon kamahan nga magapamuhat ning kagabion. Himua Ginoo nga adunay dakong paglaom sa matag usa. Diha kanimo gayud Lord ang paglaom lamang Ginoo sa kinabuhi. Salamat God ug dalaygon ka sa walay katapusan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Hallelujah. Praise God. Salamat sa Ginoo sa inyong pagduyog kanamo. O malipayon kami nga magpaambit sa pulong sa Dios. Ingon nga mo'y atong giya. Mo'y atong gabay sa atong pagkinabuhi. Ingon nga kita nangalagad ngadto kaniya. Amen. Himuon nato mga igsoon ang kamatuoran dili ang bakal. Kay nasayod ka o nasayod ako kung kinsa ang kamatuoran o kinsa usab ang bakal. Amen. So dalaygon atong mga Dios, hinaot ko nga ang Dios magapamuhat diya kaninyo. O kami mapasalamaton diya kaninyo sa inyong pagkigduyog kanamo ni kagabion. Ingon nga kining atong maong programa nga mao ang The Word of Truth. Nga mao ang pulong sa kamatuoran, magapamuhat ang Dios diya kaninyo. Nga mao siya ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi. Amen. Kung ikaw masayod sa kamatuoran, ang kamatuoran magahatag kanimo sa kagawasan. Amen. Dalaygon atong buhi nga Dios, manamilit kami. Ako mao ang inyong kini mao ang inyong higala ug magwawali. Dandan de la Serna uban sa atong igsoon. Brother Dave Abad. Amen. Magayon kami kaninyo magapanimilit. Ang Diyos magapanalangin ka na itong tanan. God is good all the time.